Alright, once again, maayong buntag, usa ka maayo, usa ka mainiton nga buntag, Happy Church. Amen. So, di na ako magdugay, ako mong gihangyo sa pagtindog. Kung naamoy Bible diha, if you have your Bibles with you, pwede ba nato siyang abrihan sa Ephesians? Sa book of Ephesians, chapter 5, verses 1 to 16. Ephesians chapter 5, verse 1 to 16. Akong basahon. Sunod lang mo sa ako Taas-taas ni. Okay, let's start. Ephesians 5, 1 to 16. Kita tanan mo basa. Bisaya ba na imo ang Bible or unsa ba na? Dunganan nato sa pagbasa. 1, 2, 3, go. Be imitators of God, therefore, as dearly loved children, and live a life of love just as Christ loved us and gave himself for us as a fragrant offering and sacrifice to God. But among you there must not be even a hint of sexual immorality or any kind of impurity or of greed, because these are improper for God's holy people. Nor should there be obscenity, foolish talk, or coarse joking, which are out of place, but rather thanksgiving. For this you can be sure no immoral, impure, or greedy person, such a man is an idolater, has any inheritance in the kingdom of Christ and of God. Verse 6, let no one deceive you with empty words, for because of such things God's wrath comes on those who are disobedient. Verse 7, therefore do not be partners with them. 8, for you were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as the children of light. For the fruit of the light consists in all goodness, righteousness, and truth. And find out what pleases the Lord. Have nothing to do with fruitless deeds of darkness, but rather expose them. For it is shameful even to mention what the disobedient do in secret. But everything exposed by the light becomes visible. For it is the light that makes everything visible. This is why it is said, wake up, O sleeper, rise from the dead, and Christ will shine on you. Verse 15, be very careful then how you live, not as unwise, but as wise. The last verse that we're going to talk about this morning, making the most of every opportunity because the days are evil. Let's close our eyes, let's pray. Father, we thank you for your word this morning, O God. Salamat, Lord. We allow you, Ginoo, nga padayon ka magapanglihok sa among taliwala. And Lord, not by might nor by power, but by your Spirit, we allow your Holy Spirit to move in this place. We open up our hearts, we open up our minds, we allow ourselves to be receptive to your word this morning. Your word is as sweet as honey, O God. It does not condemn, but Lord, it reminds us of your love sa matag usa kinabuhi. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. To you be all the glory, the honor, the praise. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Pwede na tayong maglingkod? All right. The title of my message this morning, ako ni siyang giuluhan og akong gihuluman tong kwan. Nananghid ko nila ni Bihon gahapon nga hulman ako ang title sa YAC, no? The title of our word this morning, the title of God's word this morning is, nakita na ba sa inyong screen? Familiar ba mo anang kwan? Walk the talk. Unsa may pinakasikat, unsa may usa sa mga sikat nga app karon? Ha? Grabe sa si ate, no, mga bisag edad-idaran na TikTok. Ha? Kabalog yun, no? Sa TikTok, no, we show our moves. No, we show our moves, atong pinaka-the best nga moves for a limited time. But as Christians, this morning, we are reminded nga di lang ta mag-TikTok, but to walk the talk. No? Putting God's word in action. No?
putting. Why? Because it is very important, isip mga Kristohanon, it is very important that what you believe should reflect on how we behave. Ako trohon, it is very important that what we believe should reflect on how we behave. Kung unsay imong gituhuan, dapat makita na sa imuhang asta ba? No, sa Bisaya, sa imuhang lihok ba, sa imuhang mga action, sa imong nilihukan. I would like to give this example, no, dili ko gusto mahimong political kayo. Sa US, abahin kay sila dito. No, tunga kay ang ilang murag na tunga ang mga tao dito because some of the people believe, no. Ang ubang mga tao nagtuo nga kaning COVID-19 is a hoax. Ano sa Bisaya ng hoax? Murag sa atong simplihon pagkaistorya murag scam ba? Di na tinuod, no? Ang COVID-19 is na tinuod and it reflects on how they behave. No? Their belief reflects on how they behave. Kaya di man sila mutuo nga tinuod. So makita nimo na dito sa ilang mga gatherings, sa ilang mga panagtapok, sa ilang when sila sa gawas mamalit, dili sila musuot og mask. Dili sila mutuan ng mga mag-sanitize kay it's because they believe that ang COVID-19 is a hoax. No? Wala virus, ila data, inanira na, ila na, kuana na, dako ra kay nang kunsabor na, nagkunsabor ang mga gobyerno nga naa kunoy virus. And it reflects on how they behave. No, ang ilahang belief nag-reflects on how they behave. Now the thing is, based sa text nga atong gibasa, some Christians, no, I am referring to the Ephesians, no, ang mahitabo sa mga Kristohanon sa Ephesians, they confess nga nahimong sumusunod sila kang Ginoong Jesus. They confess, no, they confess that they are Christians, but they behave the opposite. No? Ning confess sila nga sila mga Kristohanon, but it does not reflect on how they behave. Mao na siya ang problem sa church sa Ephesus. No? Kani atong gibasa. No? Mao na kung tan-aw nato, tan-aw nato gamay ang background sa Ephesus, no? Para mas masabtan nato. Ang Ephesus or ang Ephesians, the book of Ephesians, gisulat ni Paul sa iglesia sa Ephesus. Ang Ephesus is one of the richest city ana nga time. Diri sa Asia. No? Ang Ephesus mo na siya ang Turkey karon. Familiar ba ta sa nasod sa Turkey? Mo na siya ang Turkey karon. Sa panahon ni Paul, no? Pila lang katuig sa gikan sa panahon ni Jesus. Ang Ephesus mo'y usa sa pinakadato nga syudad diri sa Asia. No? May imagine nato daghang kay sila kalingawan. In fact, samtang nagtan-aw ko sa mapa because our Bible, atong Bible naman ay mga mapa. Samtang nagtan-aw ko sa mapa sa Ephesus, daghan gani kay sila gym. No? Inana sila ka-conscious sa kanang mga kalingawan. Daghan kay sila gym, na sila sa mapa lang akong gitanawan, na sila tulo ka gym. Then na sila stadium. Lahi ng gym, lahi po ng stadium. Then napod sila theater. Dito maglingaw-lingaw ang mga tao. Ang ilang theater, musulod or makapalingkod og 25,000 katawo. Inana kabibo ang ilang syudad. And some would even argue, ang uban gani mo argue nga dili lang 25,000 katawo ang mapalingkod kundi 50,000 katawo. Despite sa atong ka-modern diri sa Pagadian, wala pa tay stadium, wala tay theater nga makapalingkod og 25,000 katawo, right? Ato ang gym gamay-gamay ra, no? So ma-imagine nimo inana sila ka-conscious sa entertainment and everything. Another thing, no? Ang Ephesus is mura ba siya kanang crossroad ba? Naa diri more than 50 kapin kanang gitawag nato gods o goddesses. Atong binisahion mga Dios ba? No? Nga ginasimba sa mga taga-Ephesus. O ang pinakasikat kaning gitawag nato si Artemis. Na diri gani in fact sa history, no? Makita gyud nimo ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo kay mo coincide siya sa history. Ang history naghisgot nga ang temple ni Artemis aning panahon na is one of the 7 wonders of the ancient world. So makita nimo daghan kay kalingawan, no,
Naasiguroy ka ng gitawag na to, naay mga gitawag na to dito, mga bats or mga kuan nga kanang ato ma-translate karon kanang murag bang mga club, mga night club, no? And on top of all of that, no? Napoy mga Christians dito. Og nakita ni Paul, one of the challenges, one of the struggles sa mga Christians dito is compromise. No? Compromise. Kana bang bisag na Kristohanon na kanang makakinabuhi paghihapon nga kana bang murag kinalibutanon paghihapon ang pagkinabuhi. No? Compromise. Gani si Paul mihingon siya, challenge yung kay ni Paul. Mihingon siya nga, ako mong pahinumduman. Tulo ka tuig jud kong sigig pahinumdum sa inyo ha, no? For 3 years, no? Wala ako ning undang og pahinumdum sa inyo ha. Inana, imagine nimo si Paul for 3 years, wala ko ning undang og pahinumdum sa inyo ha with tears. No? Naghilak. It is because one of the challenges sa mga Kristohanon dito is compromise, no? Daghan kayog mga kuan. And I believe that Paul's reminder, ang reminder ni Paul sa Ephesians is reminder po sa atong matag usa kinabuhi this morning. Ako trohon, ang reminder ni Paul sa mga taga-Ephesians, reminder po sa atong matag usa kinabuhi this morning. It's because the word of God will never be obsolete. No, kanang atong cellphone ma-obsolete pa na. No? Unsay trending ma-obsolete. Pero ang pulong sa Ginoo, heaven and earth will pass away, but His word will never pass away. No? Wala siguro ta nagpuyo sa samara nga panahon, karaan naman kay to, Brad, no? But ang struggle, no, ang challenges nga atong giatubang, murag sama-sama ra sa struggle o sa challenges nga giatubang sa mga Kristohanon sa Ephesus or sa Ephesians, no? Mao na sa same ra nga book sa Ephesians, sa sama ra nga letter ni Paul, no? Nagbasa man ta sa Ephesians chapter 5, sa verse 6, nagpahinumdom si Paul, verse 6, chapter 6 verse 11. Yang gipahinumduman ang mga Kristohanon. Ingon siya, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. No? Ephesians 6:11, ingon si Paul, put on the full armor of God so you can take your stand against the devil's schemes. Ang schemes gani, inani akong gitan-aw sa definition sa dictionary, a clever and dishonest plan. No? Dili nimo mahalata ba? Naniyaw nato ni pag-explain. Kan magtan-aw bitaw kag salida. Then magtan-aw ka sa scheme sa kontrabida, no? Sa plano sa kontrabida, makaingon din ka, mauday na gapabuutan ra dayto, no? Pero pagka-ending, siya daytoy kontrabida. O so makita nimo ang scheme niya ba, no? Ang kaway, no? O ang yawa, it works like that, no? Even pa atong karaan na kaya nga panahon pa ni Paul, no? Until karon, no? Ang pulong sa Ginoo nag-remind sa ato to put on the full armor of God, no? So that we can take stand. Kay importante kayo nga as a Christians, we do not only confess that we are Christians, but we walk the talk. No? Sige na, kaning walk the talk. Familiar naman kay tani nga phrase, no? Sige na kag istorya, pero wala sa buhat. Walk the talk ba? No? Sige na tagkadungog ani, sige na tagkadungog ani sa gawas nga walk the talk, sige na tagkadungog. Mura ra nag-example nga katong doktor nga ingon siya nga ayaw na lagi panigarilyo. Unya siya pod nanimahong sigarilyo. Di mo ana ka nga, dok, wa maayong ka nga ang sigarilyo makadaot sa tuwa niya nanigarilyo man lagi ka dok. So dok, wala ka nag-walk the talk. This phrase is very familiar na sa tuwa. No? And sometimes kita nga Christians, malimot ta nga Kristohanon dayta. No? O sadya makighalubilo ta sa ato mga amigo sa gawas, no? Just like the Ephesians, kadaghan kaayo pa ang kuan, usahay malimot ta ba, no? Our words, our actions, malimot ta nga Kristohanon dayta. Unsaon man nato nga di ta malimot nga Kristohanon nata? Number 1. Verse 1. Imitate Christ. No? Ana dira, imitate Christ. Be imitators of God. Be imitators of God. The reason
Ang mga tao sa kalibutan, when they do something, then ilahang awaton, familiar man taning TikTok, no? Mo nang paspas kaayo siya, mo spread, matrending din siya, kay murag sayaw-sayaw ni siya ba? Then kung ganahan ka, imong awaton, then imo hapong i-post ang imong video. No? Nasabtan ako ninyo? Familiar mo ani? The reason, no? Or di lang sa TikTok, but a lot of things. The reason nga mga tao sa kalibutan, sa dihang muawat sila sa ubang tao, nara may mga, it could be sum up nga either they find it cool, no? Or they find it entertaining. Nalingaw sila mo na ilang awaton. They find it cool, they find it entertaining. Or sometimes, murag challenge lang. No? O, kani nga challenge, kaya ni mo ni, o sige, awata daw ni. And sometimes, the reason nga ilang buhaton ng usa ka butang, the reason they imitate some things, it's because for validation. Validation kanang matawag tag acceptance ba? No, acceptance sa grupo, mayon na murag dili ka belong. Ano na nato pastor? Dili ka belong kung dili nimo mabuhat ang challenge. Pero para sa kuha, no? One of the reasons nga ang Kristohanon maka-imitate sa mga butang sa kalibutan usahay or sa mga butang nga gihimo nga dili iha sa Ginoo is because simple ra kayo. They lack discernment. One of the reasons nga makuha na to or makopya na to ang mga butang nga gibuhat sa kalibutan is ako utrohon, we lack discernment. No? Ang discernment is ang pag-ila sa insakto or sa dili despite sa iyahang forma. No? Ang pag-ila ba, no? Mura raman siya, murag tanaw na to harmless, pero kung tanaw na to siguro na to, murag harmless, murag wala nakapasakit, no? But ang true nature niya, no, is wala siya nakapahimuot sa Ginoo. No? Daghan man kayo ning mga akong gi-example diri. Matod pa ni Paul, everything can be beneficial but not everything is permissible. Matugtan maalaw man nato tanan, but not everything is beneficial. Everything is permissible, but not everything is constructive. No? Dili maka-build up sa imong igsuon. Dili maka-benefit. Kung Kristohanon ka, okay na siguro. Sige, let's just say, okay na siguro nga mo apil-apil ka sa mga challenge. O sabay mga famous kay nga mga challenge karon. Ha? Sa TikTok. Familiar mo atong it really hurts. No? Katubang kinsa ganito nga famous kay nga celebrity kato si Mimio. Tama ba ko? No, kato maganaan na siya. So it really hurts. No? Or unsa pa to usa ka challenge katong gitanaw na ko gabi no? Katubang tahong ni Carla. No? Sikat man kay naron? No? Sikat kay naron. No, katong tahong ni Carla, ang tahong ni Carla. I believe nga kung Kristohanon ka, wala jud ka dapat right ka or wala jud ka dapat pwesto nga wala kay dapat kuan ba nga mag-apil-apil ka ana nga mga challenge. No? Dili man siguro siya mingon, I am not saying katong mga nagapila na mga salbahes na jud kay ning mga tawana, mga kuan na jud kay ni. But for you as a Christian, it can be permissible, no? Maalaw siguro nato, but kanilang ang pangutana, is it beneficial sa imuha? Is it beneficial sa imong isig kaigsuon? Constructive, is it constructive? Kanang constructive gani, kanang murag maka-build up ba? Maka-construct, makadasig ba? No? Kung ang imong pagsayaw og it really hurts, katong sayaw ba nga, it really hurts, familiar mo ano, itong primero, it really hurts, nasa higdaanan. Pagkasunod, it really hurts, anapod sa lababo, no? It really hurts, nagbitay sa kahoy, no? Kung ang imong pagsayaw og it really hurts og tahong ni Carla, sa dihang na imutanawa na, makahilak sila sa pagkamaayo sa Ginoo. Ala, sige sayaw. Sayaw tibuok adlaw. Kung ngayon mong pagsayaw og it really hurts og tahong ni Carla, pagtanaw na mo sa video, no? Very sexual, kuan. Pagtanaw na mo sa video, tahong ni Carla, nakahinumdum is pagkamaayo sa Ginoo.
no? But dili man, no? So everything is permissible, but not everything is beneficial. Ingon pa ni Paul sa 2 Corinthians, no? 2 Corinthians chapter 10:23. Again, no? We as Christians, no, dili man ni bag-o, panahon pa man ni Paul, usahay mabiktima ta because we lack discernment, no. Unsa man day mga butanga ang angay natong i-imitate, no. Ingon man si Paul ra, imitate Christ. Therefore, as dearly beloved children, number 1 nga atong iangay i-imitate. Under lang gyapon ni sa imitate. Number 1 is ang gugma ni Ginoong Hesus. Imitate the love of God, no? Tanaw na to sa verse 2. Di ba? Tanaw na to kung ato nang himay-himayon nga verse. Number 1, imitate the love of Christ. Number 2, yung dira, as Christ gave Himself for us. Makita nato dira ang purpose ni Christ, no? Ang purpose ni Ginoong Hesus. Samtang na siya diri sa kalibutan. Number 1, we should imitate Christ's love. Ang ikaduha, we should imitate Christ's purpose. Kadaghan na nato ni na istorya dire, kadaghan na nato ni nadunggan. Ang usa ka butang, basta wala ka kabalo sa purpose anang butanga, magamit nimo sa dili insakto. True na ko. Ang usa ka butang, basta wala ka kabalo sa purpose anang butanga, magamit nimo sa dili insakto. Example kani ato ang bag-o nga equipment dire, kaning Sennheiser. Kaning nadira gatindog. Kung wala ta kabalo sa purpose ana, maalaan na tog tagad. Mura bitaw gid pud siya tagad, no? Maalaan na tog bara. Maalaan na tog tagad, maalaan na tog bara. Kung wala ka kabalo sa purpose ana, kung nakay ligwaton dire, posible nga kana imong gamiton pag ligwat. Wala ba kabalo sa purpose ana. Pero kabalo baka nga mas mahal pa na siya sa miyo. Mga ang kantidad ana, kung wala ko na sayop, mga balig duha ka miyo. No? Kung wala ko na sayop, mga duha ka miyo. No? Ang kantidad pagyud ana, kung atong basihan pagyud sa una pagyud, no? Mga balig 3 ka miyo or 4 ka miyo, no? Pero kay wala kung wala ka kabalo sa purpose ana, magamit mo sa dili insakto. Usahay, no? Daghang tawo sa kalibutan, wala sila kabalo sa purpose sa ilang kinabuhi. Manang wala nila nagamit sa insakto. As a Christian, no, dapat makita nila that you imitate the purpose of Christ. No? Kadaghan na nato ni gistoryahan diri, kadaghan na gyud nato ni gibalik-balik. Nga dili man sila moabri og Bible, but makita nila ang imong kinabuhi. No? Imitate the purpose of Christ. Ikatulo, dadira Christ gave Himself for us as a fragrant offering. Verse 2, nadira fragrant offering. Ikatulo nga angay natong i-imitate kang Ginoong Hesus is His holiness. No? I-imitate nato ang gugma ni Ginoong Hesus. I-imitate nato ang purpose ni Ginoong Hesus. I-imitate nato ang holiness, ang pagkabalaan. 1 Peter 1:15-16. Just as He who called you is holy. No, ang nagtawag nato maigsoon balaan, be holy in all you do, for it is written, be holy because I am holy. Be holy in all you do. No? Tanaway mo ang tapad, kay dili man ta maka-pikpik, di man ta makalamano. Ingna lang siya, be holy in all you do. No? Be holy in all you do. Butba sa butba nga bisag nang laba ka, no? We can be holy in what we do. Bisang pag naglaba ka, bisang pag nagluto ka, bisang pag nanarbaho ka, bisang pag nag-eskwela ka online, no? Pwede ba? If you are doing it for the Lord, if you are doing it as an act of worship, you are exercising holiness in what you do. No? If you are aware of God's presence, sa diyang imo nang gibuhat, no? You are being holy in what you do. Ikaapat, as a sacrifice, no, nadira,
a fragrant offering and a sacrifice to God. But pasabot, we should imitate Christ's service. No? Ako trohon, unsay una na to, no? Dali naman tayo makakopya. Imitate God's love, imitate God's purpose, imitate God's holiness, and imitate God's service. John 13:12-17. Ako na i-sum up kana nga verse. Dira ato nga time magiugasan ni Ginoong Hesus ang tiil sa iyang mga disciples. No? Sa verse 14, miingon siya, "Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you should also wash once another feet." No? "I have set you an example that you should do as I have done for you." So, Ginoong Hesus gayon na, "I have set you an example that you should do as I have done for you." No? Let us imitate Christ's service. No? Kita nga naadari, di ba? Kita nga naadari, sabi sa Bisaya ani, mag-inalagaray ta sa usag-usa. No? Magdinasigay ta sa usag-usa. Let us build each other up. Let us construct each other up. Magsinirbisyuhay ta sa usag-usa. No? When we imitate Christ, sa diyang atong kopyahon, atong awaton, ato bang buhaton, no? Ang mga butang nga gibuhat ni Ginoong Hesus. When we imitate Christ, we can avoid these things that Paul mentioned in verse 3. Ato ning malikayan kani atong mga gipangbasa nato ganiya. There must not be a hint of, verse 3, there must not be a hint of sexual immorality. When we say hint, no, bisag gamay ba? Wala bisag gamay. No. Wala bisag gamay. Mayon ta nga dili kay siya kanang overpowering. Kung magtula ka, di ba kung magtula ka, usahay, inigtilaw ni mos tinula. Kung walay luya, mahibawaan nimo nga walay luya, right? Wala ka nangita. Wala ka nangita sa lami gyud nga luya, kay kung ang lami gyud nga isog gyud kaayo nga lami sa luya imong gipangita, sa labat na imong gipangita, di ba? Nangita lang ka sa hint sa luya, no? Murag na ikulang gamay, moana ka. Ay walay luya, no? Wala ka nangayo nga overpowering kayo ang lami sa luya. Nangita lang kag hint sa luya. Moana ka, nay kulang gamay, no? Pero ingon si Paul, sa iglesia, bisag gamay, there must never be a hint of sexual immorality. No? You know, almost everything today is sexualized. Dili ako'y gaingon na. Okay. Mo na siguro mo nga, taga-simbahan man ka, good Brad, mo nang tanaw nimo sa mga kuan kay sexualized na. Mao na taga-simbahan manggug ka. But according to research, no, nagtan-aw kog TED Talks, no. Kanang TED Talks mura na siya seminar. Pero seminar academic ba, no? Dili siya religious seminar, academic. According to TED Talks, today almost everything is sexualized. And sometimes kana siya nga trend makasulod sa church. No? Abi natog uso-uso lang. Abi natog trending lang. Masahay ma-apply na to. No? Everything today is sexualized. No? Nganong gi-sexualize man? Because sa simple nga prinsipyo sa kalibutan, sex sales. No? Sex sales. Pag sexual ba, kanang sa Tagalog pa, basta sexual gani, bumibenta. No? Click. Kanang maka-catch og attention. Mo na siyang, mo tawag na, sex sales. Unang kung kabantay ka, gusto ka mo palit og ligid. No? Brad, unsa may, boss, unsay nindot nga ligid? Tanaw ka sa mga poster sa mga ligid. Karon kay kasagaran mo palit og ligid, mga laki man. Di ba? Majority, mga 90%. Mo na ang poster sa ligid, no?
Katong babayi nga murag halos wa nay gisuot, no, katong lag-ana. Makaingon ka nga, unsa may kalambigitan ani sa ligid? No? Unsa may kalambigitan, unsa may labot sa babayi nga halos wa nay gisuot sa ligid, nga gaana? It's marketing because sex sells. Dili man ko mo, Brad, boss, migo, unsa may nindot nga ligid? Sir, kani nga ligid, sir. Kani nga ligid, sir, kay gikan ni siya sa Indonesia, sir. Gihimo ni siya sa ani nga klase nga guma. Boring. Pero unsa may nindot nga ligid? Pero ang poster mi, gusto kag ligid. Gusto kog ligid. Sex sales. Di ba? Dili ako ganun. Mga ilimnon. Mga ilimnon. Wala man sila nag-commercial nga. Ako nang wala sila nag-commercial nga. Mom, we have the best ingredients. Simple na kayo. No? Pakitaan lang kag kalendar nga nag-ana. Oh. Wow. Dirita. No? Because sex sales. No? Dili ako gayon na may mga kuan lang kay nakatagapit church bang kagod. No? It's according to research. According to marketing, no? Sex sales. Now, ako ni almost everything is sexualized. Ako ning gikuha sa TED Talk from products, sa mga produkto. TV ads, mga commercial sa TV. Di ba? Shows. Mga noontime shows, no? Kung tanaw na to, harmless lang kayo, mga noontime shows, mga game shows, di ba? At sa may, di ba, ang game show, kung tanaw ka game show, siyempre, para ma-hook ka, ang uban, para ma-hook, di ba, siyempre, so pakitaan po ka itong mga babae nga maganaana po, magdadalag, everything is sexualized. Series, mga TV series, no? Kaway-kaway sa mga nai-account sa Netflix. Kaway-kaway sa mga nai-account sa Netflix. And naay controversial gani kayo karon nga minggawas sa Netflix nga kato mga 13 years old kung nakatanaw mo, kung nakakuan mo 11 years old, 12 years old nga daghang ning protesta, no? Kay murag sobra na gyud, no? Nakita nimo dito nga ang mga bata pa kayo, no? Halos kuan na kayong gipangsuot. That is very true. Sa akong samtang nagtanaw ko ato nga seminar, again, dili ito sa religious seminar, samtang nagtanaw ko, ingon pa siya, and today, the audience is getting younger and younger. Mas nagkabata ang ilahang gimarket. No? Aning kultura na to karon, mas nagkabata ang gimarket. No? Mas nagakuan ba? In fact, ingon pa siya, according to studies, dili man ta ingon ani sa una, pero ang mga bata karon bisag 5 years old below, aware na kay sila anang mga corporate logo, no? Kung yung tag corporate logo, kanang mo ana ang bata ba? Kailangan ko ana nga brand. Kanang ana Nike man na. Kana Adidas, kana kuan, kana siya, kana. Aware na kay mga bata na karon, and sometimes kana nga mga corporate logos, the thing is associated with sexuality. And sometimes, the thing is, sama ra gyapon sa nahitabo sa Ephesians, makasulod sa church. No? Ma-apply na to sahay. No? I am not just preaching to you, I am preaching sa atong tanan, no? Appeal ko, ma-apply na to sahay. Di ba? And according to studies, Gene Kilborn, mao ni siya ang nagtona ni, pornography nowadays is widely available and acceptable. Widely available and acceptable. Murag acceptable na lang ba? Kung ikaw Kristohanon, murag nahimong normal na sa imuha nga, wala man ka nagkuan, tanaw ka, uy, unsa man na, skandal ka to ni kuan, kuan man na katong taga-kuan man na kailan man ang kuan na. Kung nahimo nang normal sa imuha, kung dili na ka mobati sa conviction sa Holy Spirit, unya Kristohanon ka, murag kinahanglan pangutan-on nimo imong kaugalingon, no? Because
Ingon pa sa research, pornography nowadays is widely available and acceptable. Unya, kani, ang bunga ana ha. According to studies, girls and boys exposed to sexualization at a young age are more prone, scientific nga studies ha, are more prone to eating disorders, attitude problems, anxiety, depression, and low self-esteem. Muna matingala ka sa atong younger generation. Asa man siya gikan aning batasana? Ngano ang mga batanon karon? Dali naman kayo. Sa una, wala man. Pagkasing edad na ko. Dili, high school ta. Sa atong high school life, di ba makita mo gamit anang kuan? Stress kay ko. No? Depressed kay ko. Pero karon daga matingala ka, daga mga batanon, mga depressed. Ngayon sila nga, grabe, depressed kay ko. No? Na-depressed, din maghikog, na-depressed. No? Because according to studies, young boys and girls nga ma-expose sa sexualization are more prone to anxiety, low self-esteem, and depression. Ug sa atong kultura karon, no, nga almost bisag asa kadalingi nimo, almost everything is sexualized. Tinuod gyud. No? Unya, kung magapil-apil pa ta nga Kristohanon, na unsa na may kalainan nato sa mga tao sa kalibutan? No? Unsa may kalainan nato? No? Now, kung ato paning in-normalize, ato paning in-normalize kani nga abnormal nga behavior, no? So kung may kalainan nato, no? Wala na. That is why Paul said, kabalo man si Paul sa pressure ani. Kay sa Ephesians, nadito si Artemis, na si Diana, mga kuan. Dayon sa tinuod sa Ephesians, sa Ephesus, dito daghang prostitute, kabalo si Paul sa pressure ani sa kuan nga giatubang sa mga Christians. And still, no, realidad gihapon hantod karon. Realidad gihapon hantod karon, no? That is why ingon si Paul, stick to kay si Paul, ingon siya nga, there must not be a hint bisag gamay, no? Wala gyud dapat, no? That is why in the word of God, no, there must not be even a hint. Verse 4, no? When we imitate Christ, makita nato ni sa atong kinabuhi, we always speak life and thanksgiving. So diang atong kuan mo ni ang resulta, no? We can avoid sexual immorality and we always speak life and thanksgiving. Sa atong kultura karon, nga dali na lang kay bungat ba? Dali na lang kay publish ang imuhang thought. No, that is our culture karon. Wala man na sa panahon sa una. Panahon pa na mo ni Kuya, wala pa na, no? Karon, pwede ka mo istorya, pwede nimo i-publish ang imong thought diha dayon nga makita sa tanan, no? Mo nagnahimo na ng kultura na to. Tan-aw ganita, katulang hearing daan sa ABS-CBN. No? Hearing daan sa ABS-CBN, kung magtanaw ka sa YouTube, grabe kay mga comment. Maayo pamutlag ulo ning mga tawhana, no? Embargohon, mga kuan. Murag nahimo na natong culture ba? No, nga misturya, no? Even sa mga gaming, bugo ka. No? As much as possible ka nang pasakitan gyud. Bugo ka, liwat ka sa imong mama. Nahimo ng culture na nato. Now, when we imitate Christ, Paul said that mo resulta sa diyang moawat ta kang Ginoong Hesus. Atong upat ka butang, kung ato tong awaton, mahimong we can speak life and thanksgiving. No? We can publish, no, life. Proverbs 18:21. The tongue has the power of life and death. And those who love it will reap its fruit. Muani biya ta sa mga butang nga manggawas sa atong baba. Akong trohon, muani ta sa mga butang nga manggawas sa atong baba. The tongue has the power of life and death, and those who love it will reap its fruit. Now the question is, unsa man ang mga butangan ang gawas sa atong baba? Kinabuhi ba na or kamatayon? Diba? Number 2, how can we walk the talk?
Una, imitate Christ. Number 1, imitate Christ. Number 2, live as a children of light. That is verse 8. But now you are light in the Lord. Live as a children of light. Light exposes the true form, the true nature of things. Ang kahayag nag-expose sa tinuod nga itsura sa usa ka butang. Ang kahayag nag-expose siya sa true nature sa usa ka butang. That is why sa dihang kanang gitawag bitaw nato sa mga dagko nga syudad kanang mga red light district, no? Kanang mga club nga naglinya ba. That is why ang mga nightclub, no, is medyo gitawag nato na siya dimly lit, no? Medyo pula-pula ang suga din, medyo ngit-ngit-ngit. In order para dili ma-expose ang true nature of things. No? Kung madto kag club, ang tanaw nimo sa bayi, gwapa kayo. Pagka kay makeup, dayon ngit-ngit gamay dayon kuan kanang pula-pula ang suga nga yelo-yelo. Gwapa kayo gyud. No? Dayon ikaw hubog-hubog lapog ka, adto kag CR, medyo ngit-ngit po ng CR, kay hubog-hubog naman ka, pula-pula na po ka, pagpanamin po nimo, ang tanaw po nimo sa imong kaugalingon, cute po kayo. Parison yun may atong bayi nga nagsayaw sa tubangan da. Pero sa diyang hayagan nimo, no, mao ganin ang dili nila hayagan. Mao ganin dili hayagan because ang kahayag, it exposes the true nature of things. No? Sa dihang mohayag, amo din na itsura ani di ay. No? Inana po sa ato ang kinabuhi. No? When Jesus was here on earth, Jesus is the light. He exposes the true nature of things. He exposes the true nature of the religious leaders. No? He exposes the true nature of religion. He exposes the true nature of sickness and disease. Dili lang ni sickness and disease, kundi bandage ni, kundi atake ni sa kaway. No? Kung makinabuhi ta sa kahayag, we can expose the true nature of things. No? How can we? No? How can, unsa man nato pag kinabuhi sa kahayag? How can we reflect sa kahayag? No, when you say reflect, makita. Number 1, reflect God's goodness. Reflect God's goodness. I-reflect sa imong kinabuhi ang pagkamaayo sa Ginoo. Number 2, Proverbs 21:21. Reflect God's righteousness. He who pursues righteousness and love find life and prosperity and honor. Pursue God's righteousness. Ikatulo, reflect God's truth. No. Reflect God's truth. / honesty. No. Usay sa mga panahon bitaw karon, tinuod biya gid to. Nasa lagmaan sa kanta ba? Katong karaan na bitaw kay nga kanta. Katong honesty is such a lonely word. No? Sa panahon karon, lisod gyud, no? Lisod na gyud usahay kayo mahimong honest. Dili na ko i-deny. Take sa ako example, I was a chairman sa usa ka kuan. I was a chairman sa usa ka committee sa school. Aware naman ta tanan ana, no? Di man ta mingon, dili ang pugay ta naive nga dili man na tinuod nga walay corruption sa mua. No? Aware naman kay tana, usay as a chairman, challenging jud kaayo nga mo pirma sa ubang mga papel. No? Okay, pagtanaw nimo sa papel, pagtanaw nimo sa butang, lahi. Lahi ang papel, lahi ang nasa papel, lahi ang aktual nga butang, no? Lahi ang presyo sa papel. Lahi. Goodness. No? Mura bag ang papel, expectation, then pag-abot sa gamit, uy mo ni reality. Lahi man sa expectation. Yung sa no questions asked ka, nasi pangutana dira, dagana ni mo kuano eh. Pirma na lang diya ba? Nagdali ta para masubmit na na. Goodness. No? It's very hard to be honest nowadays, no? But kita nga mga Christian, no? God's word encourage us this morning that we should reflect ba kana makita sa atong kinabuhi.
Murabag kahayag ba? We should reflect truth and honesty. Amen? Amen. The result when we live as a children of light, Paspason, the result when we live as a children of light, you can do what pleases God. You cannot do what pleases God kung nagkinabuhi ka sa kangit-ngit. When you live as a children of light, you can do what pleases God. Kanila ako ingon, I have learned this recently. Mo lang na dato timanan. If it break God's heart, it will never give joy to your heart. No. Kung buhato nimo niyo sa kabutang, imo ipangutana. Makapahimuot ba kani sa Ginoo? Na kung dili na makapahimuot sa Ginoo, trust me, dili gina maghatag og kalipay sa imong kasing-kasing. Mao gina no murarag kuan, pero ang linugdangan ana, no. Dili gina makahatag og kalipay sa imong kasing-kasing. Verse 11, expose the work of darkness. Mao na mo resulta sa dihang magkinabuhi ta sa kaayag. Number 3, how can we walk the talk? And this is my last point this morning. Live in God's wisdom. Pagkinabuhi sa kaalam sa Ginoo. Verse 16, katapusan nga verse. Mao na ilhanan sa diha nagkinabuhi ka sa kaalam sa Ginoo. You are living a prepared life. Nagkinabuhi ka kanang andam ba nga kinabuhi. Ato nakatunan nato mga miagi nga Sundays. The parable of the 10 virgins. No, ang 5, they are not living a prepared life. But the other 5, ang 5, they live, no, nagkinabuhi sila nga naay kaalam, they are living a prepared life. No. This morning, it is my encouragement. It is the word of God's encouragement sa atoa. No. Sige natong nadunggan. The days are evil. Ako tong i-quote si Pastor Seth atong last time nga nagwali siya. Ingon siya sa panahon nato karon usahay di na masabtan. Dai nagid siya ingon dito nga usahay luod na kaayo. No? The days are evil. No? And it is Paul's encouragement sa letter niya sa Ephesians that we should live in God's wisdom. We should live in God's discernment. Kaning church sa Ephesians, naman siya sa Revelation. No, I would like to close this message. Sa Revelation chapter 2. Pwede ba na ito butang sa screen? Revelation chapter 2, verses 2 to 5. Okay naman nung tani sila nga church. No, Revelation chapter 2, verses 2 to 5. The thing is, nahimo silang ning compromise. No? Nara, I know your deeds. Kani atong gisgutan nga church the same church sa nga gisgutan sa Revelation, bisag lahi ni siya nga libro. I know your deeds, your hard work, and your perseverance. I know that you cannot tolerate wicked men, that you have tested those who claim to be apostles, but are not, and have found them false. Next verse, you have persevered, okay kayo, and have endured hardships for my name, and you have not grown weary. Yet I hold this against you. You have forsaken your first love. Remember the height from which you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand in its place. No. Okay na unta kayo sila, no? But sometimes, no, sa church sa Ephesians, nahimong ni blend in sila, nahimong ning compromise sila ginagmay. Nagsugod og ginagmay nga pag-compromise hantod nahimong dinagko na gyud, no? Hangtod na wala na gyud ang ilang unang gugma. Diya sa Ginoo. And this morning, it is God's word, it is God's encouragement, no? Sa matag usa nato kakinabuhi. Nga that we should walk the talk, no? Kung unsay atong gituohan, what we believe should reflect on how we behave. Kung nagtawag ta nga Kristohanon ta, manununod ta ni Ginoong Hesus, dapat makita on how we behave. Amen? Amen? Ako yata ang time ni Pastora. Thank you, Jong. Lakpakan na to ang pulong sa Ginoo, mga igsoon. I know nga daghan kayo nato ang naministeryuhan.
no, na ministeryuhan kay usay mawad-an ta og gitawag og discernment. Di na nato maila unsay maayo og dili maayo. Usay sakyan nato bisag dili maayo kay murag uso ba. Pero karong buntaga napahinumduman ta nga pinasahi ta. Dili ta mo ipon sa unsay grabe gyud guys social media mga igsoon, no, kanang malipong ka ba. Kay gipangwartahan pod na panginabuhi po na nila. O sometimes maka-scan ko sa Facebook nako usahay. Makita nako na apa yung mga leaders sa church. Ning awat-awat. Masakitan kay ko I'm been praying to God nga Lord. Gidid-an gyud ako ning kuan sa kalibutan na makasulod sa church. Nakasulod ba kanang naka-influensya bitaw? Kay kuan man ko guys siya kanang makadani ba? Makadani kanang challenge bitaw, grabe. Naapoy mo kuan mo sabay pod mga Kristohanon murag parihan naman lang tani. Pero karong buntaga discernment is very important. Usa na siya ka gift of the Holy Spirit, discernment pag ilaon say maayo og dili maayo. Sa diyang mutan-aw ka, maayo ba ni, makalipay ba ni, makadasig ba ni nako, makapanalangin ba ni sa uban nga mga Kristohanon, no, mag-post usahay, o manghilabot bitaw, manghilabot pod ba, mo apil bitaw pod, doon na sa ka-isyo, mo apil pod, mo kuan pod, mo comment pod, dili na nato nabuhaton mga igsoon, kay usahay mo, kanang naapil na ta ba, o kanang tinguha nako, o tinguha sa Dios, tinguha ni as a pastor, nga mahimo gyud tang mo shine ining last days. Mahimo gyud tang kuan ba bisan sa social media kay mao man gyud na ang platform karon. Mao man gyud na ang ginatan-aw sa mga tao, halos mga tao na diya. Careful kayo ta. Careful ta because God nga atong gialagad. Sa siya kabalaan nga Dios, matarong nga Dios. Ug importante kayo atong kinabuhi, madayag pod kung kinsa ang atong gisimba. Manindog ta mga igsoon. I know nga kinsa kay na ministeryohan karong buntaga mo patas og kamot. Patas kamot ang giministeryohan. Maybe you are one nga murag ning sabay na, no? Pero wala mo hukom ang pulong sa Ginoo karong buntaga. Wala mo judge nimo. But gipatan-aw lang ta ba? Nga halos gitikyo pa na sa kalibutan. Gitikyo pa na sa kangit-ngit ang kalibutan. Anong gitikyo pa na ning kuan na bitaw ang kangit-ngit kanang murag ning tabo na sa kalibutan. Ug importante mudan agta. Importante kinabuhio nato unsay atong nadunggan, ug unsay atong nabasa, ug unsay kinsa ang Dios nga atong gialagad. Let's just pray. Lord, salamat kaayo. Among gipataas among kamot Ginoo. God, pasaylo ami as a church. Kung dunay one or many times ba na nag-apil-apil mi Ginoo sa mga issue sa social media, sa mga issue sa kalibutan Ginoo, wala makadasig sa uban bisan pa kanamo, dili nakahimo inoon Ginoo na naghatag og dili maayo nga testimonyo ingon nga makatawhan nimo. Lord, among gipataas among kamot Ginoo, pasaylo ami Lord sa church, pasaylo ang matag usa Ginoo kung one way or another Lord nahimo aming kaparty niini. Karong buntaga, Lord, inlo imis imong hamili nga dugo. Just claim your blood to cleanse us, Lord. Ug salamat, Ginoo, na dunay kabag-uhan among una-una. Na anay may pagsabot. Ginoo, dili na nanamo Ginoo buhaton. Kung naa may isa, duha, tulo, lima, pipila diri, Lord, nga naa na nga sitwasyon. Karong buntaga Ginoo, I pray for change heart, change mind. Oh God, nga ma-stop na Ginoo mga butang nahimong nalambigit Ginoo, sa dili maayo. Salamat o Dios. Hallelujah.
God, in the name of Jesus, ang among mga batanon, Ginoo, ang mga young people, ang mga teens, among gisablit diya kanimo, O Dios, mga anak sa mga Kristohanon, Ginoo. Usahay wala namo, Ginoo, magiyahe. Lord, gaimig kaalam, na mahimo, Ginoo, mas-safety among mga anak, inuning katapusang kapanahonan. Oh God, hallelujah. We just offer to you, Lord, this church. Lord, we are the light of the city, Lord. God, di lang sa binuhatan, Ginoo, kundi sa mong involvement diha sa social media. Oh, we give you praise, we give you praise. Thank you for your word this morning. Thank you for your word this morning. Kung ikaw ni igsoon, karong buntaga, hallelujah, you can ask forgiveness from the Lord. Pangayo ang Ginoo, pasaylo ako. And we just ask discernment this morning. Pangayo ask Ginoo, Lord, tagay ko anang pag-ila. Discernment, Lord. Nga maka-discern ko, makaila pa ko kung saan ni maayo or dili. Kung di na ako buhaton ng dili maayo. Dili kay uso, Ginoo, akong buhaton. Kung dili unsay makapahimuot o makaligo na ako. Hallelujah. Thank you, Lord. Sige, ask the Lord's discernment. Thank you, Lord. Hallelujah. Na God, tagay kong discernment, Lord, nining end time. Give me discernment, Lord. Lord, hallelujah. Discernment, Lord. We need discernment, spirit of discernment. Mag-flow sa church, Lord, in the name of Jesus. Nga dili may pareha sa Church of Ephesus, Lord, for we are in the end of the end time. Salamat, Amahan. Lord, gi-release po na ko, Lord, ang tanang nangandoy sa spirit of discernment. Mag-aabot sa ngalan ni Jesus. Mag-aabot ang nag-amen, makaabot sa ngalan ni Jesus. Makadawat ang ni-amen sa ngalan ni Jesus. Spirit of discernment, mag-aabot sa ngalan ni Jesus. Lord, we need that spirit of discernment, God. Because, Lord, we are end of the end time. Salamat, Lord. We just receive it, Lord. Gidawat na mo, spirit of discernment. Gidawat na ako ning end time. Gidawat sa akong pamilya. Gidawat sa akong loved ones. In the name of Jesus. Salamat, Lord. We give you praise. We give you praise. Salamat sa imong word this morning, God. Amo kang atagag pusog nga palakpak, Ginoo, sa imong pagministeryo kanamo, sa imong pulong, Lord. Salamat kayo, Lord. Salamat, salamat. Sa ngalan ni Jesus. Thank you, God. Hallelujah. Amen. Amen. Lingkod mo,